Ay, wag ka to. Langga gali ko nimo na. Ah, matay ko. Ma. Ma. Oh. Eh. Nausa ka. Hoy, Ah. ha? Eh. Sa sakit. Tatap hospital kami. Ha? Tatap hospital. Nausa di ka? Eh. Nausa ka do? Hindi makita ko piyong ko. Nadudong ba ay? Nausa ka di mo uro? Mm. Upi yung kawak ka makita. Mm. Lain naman kabuhi. Mm. Mag-itak tubig do. Ma, ano sa ma? Masih pasito na ko. Wala ko makita yung piyong na ko ba? Eh, bukla yung mata. Ito hospital. Mami! Alaw! Mamatay gay ko do. Amot lang sa imo do. Ay, kinain sa kabuhi do. Ay. Dudong ba yun? Inanang kinakumidya kinabuhi do. Ay. Balang kumidya kaglain do. Ay, nang kinain sa lawas do. Ay. Oy, makita ko piyong. Kinain sa lawas. Ay, bebe! Atay, nakan anak na ko. Ahak eh. Iyawan ako eh. Isa na mo na kanta mo. Sudan ma. Buya na. O pa na pa sa tatay ng paulit. Ah. Dito ko to. Ha? Balak ko dito to. Basta ito mo palawas. Enda? Kurog ko ang. Bodo ha? Ano na? Balak ko midya kung lain doon. Lalang taong kumidya na doon. Ang lain ko kung lawas yun. Bawal Di ya. pa di ka panangga do. Kanang di ka mauli. Di ko manawagay. Lagnas ako. Lisod ka sa babae din ganun ng puntaon. Ay, ako di ko. Muntaon mo. Kung muntatay tiguang na na. Bawal ya jok-jok nato ma. Ah, nakuyapan pa ko ah. Ikaw, tuwing kabag ko ah. Kamahayang gitu. Lain na itong lawas. Muna mo, silingan naglain na itong lawas ah.